Answer ko nga, walay pulos ko di mo ehersisyo, Dok. Di naman kinahanglan sultian ta ka kay doktor man ka. But kay balo kaon sa epekto sa bako isa. Kay balo gyud ko pastor, pero unsaon taman gud nga maludoon man ko. Ang estilo sa mga katawhan sa Dios. Estilo. O sa mga ato mga kanang pagkinabuhi. Na niya may gala ko, kung imong tanawon, sa kalibutan ni gipuy-an nato, ang Dios nagtanaw kanunay unsa man atong pagkinabuhi. Nakitaan sa Dios ang pagkinabuhi sa unang ginikanan, mao sana sa ato karon unsa man itong pagkinabuhi. Ang atong kinabuhi ginasubay ba nato sa atong nabasa o sa giya sa balaang kasulatan. Manausahay basta na gani kay giya, di na ko nahimuon kay nag-ingon ba ang Biblia nga dili na mahimuon. Di ko mamakak. Di ko mangawat, kanina Biblia, dili ka mangawat o di ka mamakak. So, ang giya nato baygala, ang pulong sa Diyos. Mao na ang giya nato. Naging ko din ang balang kasulatan si karaan nga tao. Bugani, kung imong tanawon baygala, sumala sa pag-arrange sa Bible, mao ta ni sinugdanan gyud. Nga Biblia kuno kay pinakauna, pero kung saan taman kay hinisis man gyud ang pagsugod, mao man ang ibutang sa primero. Pero ang ingon ni Job. Ingon pa sa Job 22:21, ingon siya, karon sinatian ninyo ang sa inyong kaugalingon siya, kinsa man ni siya ha? Ang Dios. Sinatian ninyo ang Ginoo karon, gikan atong Domingo hangtod ugma sa gabi hangtod Sabado, atong gitunan ng pulong sa Ginoo, manta masinati na nato. Unsa magiiya sa Ginoo? Unsa magipulong niya? Unsa may giya niya alang kanato? Ego dinhi, ogon niya ikaw makabaton sa kaayo sa imuhang pagkinabuhi. Ha? Kung ikaw gani masinati kaniya, babatan nimo ang kalinaw. Sigurado na nagsubay ko sa dalan niya sa Dios. Muna yung sa dinhi, atong sination ang Dios, sination nato siya. O niya padayon ni may gala ko, ingon din o niya dawata siya, dawata siya, ako nagaampo kanimo. Ang mga balaod siyang mga ngabilog sa baba, kini iya kining giluwatan. Ang mga pulong, diha gyud sa kasing-kasing nimo. Ayaw na diha lang sa hunod dalunggan, paghuman wala na. So dawata siya, ako nagaampo. Nga ang balaod, diha siyang mga baba, gayang giluwatan. Kiniunta, magapabilin diha sa atong kasing-kasing. Muna nga, kitang tanan sa kalibutan, ang mayag yun kaayo nga sundon nga giya, kanaro yung pulong sa Dios. Si Kristo mismo sa I am the way, the truth, and the life. Sa Juan 14, versikulo 6. So makita nato nga mao ni ang mga katawan si Ginoo. Now, sa balaang kasulatan, adunay daghang mga balaod atong gisgutan katong pulo kasugo usar to sa mga balaod. Pero kung imong tanawon ang Biblia, daghang mga balaod gisgutan dinha. Unsa mga balaura na? Niya ako ipakita ninyo, naay balaod si Velos, naapoy balaod silang gingharian. Okay? Naapoy gitawag seremonyalos, katong mga halad-halad nga nagtumbok sa kamatang Kristo, seremonial. Okay? O gunya naapoy balaod sa may panglawas, oy, karon sa ato ang kalibutan, dahan kaayo mga balatian. Dahil panahon nga nagsakit ang akong ulo, gikan sa liog, o niya nagpa-check up ko sa Valencia sa doktor. Sa unsing ibati ko sakit kay dok, dinhigig gikan sa liog, pingon sa ulo, mura mabuak akong ulo. Iyang gihikap, o niya gitanaw niya, iya kong ipaginhawag na loob. Sa nga, usa may mag-himay ko nga, ga-push up ko, o niya, gawit ko, sa ayaw lang sa gyud pag-exercise. Kay ang imong ugat ninggahi dinhi sa liog muna nga musaka adto sa imong ulo muna musakit ayaw sa gyud pag-exercise. Ingo nga now muna kana mag-jogging dok sa ayaw sa gyud pag-jogging. Og magduog basketball sa ayaw sa gyud pagduog basketball. Kung magtinis na lang sa ayaw gyud pagpulos ayaw ingon na mamatay ko ana dok. Mamatay ko ana. Sa tatay ayaw paghayag ulo. Kinang ko digig ulo. Pastilan. Dili ko bisa kung sa imo, ayaw gyud, pulos ayaw. Ay,
mga balaod na para maayo atong lawas. Mga higala, daay mga balaod sa Biblia para sa maing panglawas ang atong gitunan katong balaod aron maayo ang kagawian ug pagkinabuhi. So, ato na mabasa tanan sa Biblia. Karon niya dinhi sa balang kasulatan. Sa Isaiah 55:7 ingon siya dinhi, hinaot pa unta nga ang mga makasasala mubiya sila diha silang mga alagianan sa pagpakasala. O gonya ang madautan nga magatawa naghimog dautan ang ilang katuyuan undangon na. O gonya mobalik sila ngadto sa Dios o sa Ginoo ingon dinhi sa propeta Isaias. Ayaw na mo paghimog binuang. Ayaw na. Kung amoy hunahuna paghimog dautan ayaw na. Ang atong tuyo nga aron lang kita mabulahan niya alang kalautanan sa uban. Pasilan kaganihan na ningon sulti sa ko ay sa pastor, wa na nadakpan na gyud, nasakpan na gyud, masulban na gyud ni ang kanang dike o kanang flood control nga problema. Iko nga naman di ay. Isa ning sulti na magyud nga na ako ni kwarta gidala, salang lang tagtulog adlaw, aw sa kakarton nga dala na po na kwarta, kada gyud semana na iko grabe po ng kwarta oy. Karon gubot kayo ang atong nasod tungod ana. Amanigala, klaro gisulti ni undangon na kung naghimo tag dili mayo, kung nagplano ta, undangon na. Unya mo balik ta ngadto sa Ginoo. Mao na gisulti sa balang kasulatan. O gonya makabaton kamo kaluoy. Magkaluyan ta sa Ginoo. Makabaton tag kaluoy diha kaniya sa atong Dios. Nga naman, kay na diha kaniya ana ang hingpit nga kapasayloan. Nindot kay no? Ang uban nga mataw pasaylo pero hinundom pasaylo unta ka pero di ko kalimot sa mong gihimo. Magdumot ra gihapon. Pero ang Ginoo may higala sa diha nga siya mo pasaylo tinud-an na gyud. So alas sa mga viewers usab. Bisan pa kun unsa nga atong pagkadautan, ang atong pagkamakasala, apan kung ikaw mo balik kadto sa Ginoo, magbag-o ka, maghinulsol ka, ingon dinhi, og didto ikaw makadawat sa hingpit nga kapasayloan sa imong mga sala tungod kaniya, tungod lang kang Kristo. Maigala, usa man ito pagkinabuhi nga mahimot ang Ginoo sa tuwa, ang estilo sa mga katawhan nga iha sa Dios. Niya, kisa may manabako ay dere. Manabako ay daghano? Patanaw na to o sa epiktos tabako. Kani nga to lawas templo sa Ginoo. Niyay manabako ay usay maguringon tong amigo nga mura man gud tag ulitaw na kay tabay basta kay makatabako na. Kung sa may makaulitaw ng tabako, mura man na. Apan makita nimo manabako ay bisan pag di ka manabako niya nagtapad-tapad ka itong manabako ay apil gihapon ka, biktima ka tungod kay ang aso mahigala ko, malanghap man nimo to, mainhil man nimo, amorang ipiktuha. O sa magisulti sa Biblia, may tungod aning tabako. Although wag ka makita ng word tabako, pero tanawa, sabta pagayo. Sa kingon ni King Solomon, Proverbio 16:27 na kanini, og ang dautan na tao, nagahimo og kadautan. Okay, ungodly, ang dili justo nga tao naghimog kadautan, nagakalot, nagamugna og kadautan, og diha siyang mga ngabil ana makasunog nga kalayo. Pasilan, siyang mga ngabil, o yung sa may nasa ngabil, ang baba nasa, ang dila nasa baba, pero nasa ngabil, walay lain, sigarilyo. Mahigala, paburot-burot yun ta sa ato ang aso, nga bisan pa katong dili manabakuay kon makalanghap sa aso ay pariharag ipikto sa tuwa. Doon ay sa kabata sa sami, 5 anyos. Tingala ko, gitawag ko sa opisina, kay gipakanaw kay Pampuan kadadon sa Cebu. Dili na dawaton sa Osami City. O niya, nanaog ko, pagabot ito, naghigda ang bata diha, naglingkod sa wheelchair. Ikaw si problema di ay. Isa pastor, dado na mo among anak sa Cebu, kaya di na dawat ng Samis. Ang sabay sakit, ani? Isa nga, ang sakit niya, pastor, sakit man sa manabakuay, nga di man ni manabako na ikong bata. Iko 5 anyos, sakit sa manabakuay. Isa Unya, usabay sa doktor. Ingon ang doktor, Mrs., naabay manabako sa inyong balay. Ingon na siyang, akong bana. Isa, Mrs., magkuyog-kuyog ba ni imong anak kanunay sa iyang papa? Isa, ay mo man paborito ng anak sa kumbana,
kamanghuran mga laki. Kuyog-kuyogon, bisag gamay pa. O niya, sige, panabako ang papa. So, na inhale, na langhap, pag-ayo sa bata. Isa muna, pastor, kini kong anak, nagsakit siya, sakit sa manabakuay. Gamay pa unta kayo. Abi ninyo, niingong yun ang bata. Dito man ko isa nga, pa, pastilan pa no? O wa pa ka nabako pa, di ko maingon ani. Pastang hilak naman yun sa amahan. Sa dong, siya, maulian lagi ka, dong, maulian lagi ka. Isa lagi pa, pero dili unta ko minani, wa pa ka na nabako. Kakuyog ba sila pirmi? Tanawa na ko ng asus tabako. May gala, nilakaw sila Huwebes, ninguli sila Sulsimana Martes, kargaminto na ang bata. Pagkaluoy sa bata. Apa nga amahan, may gala di gyud kadawat, kay iyan yung minunuman kanunay pa, uwa pa unta ka na nabako pa, di unta kumingon ani. Abi ninyo, nalgilubong ang bata, ang amahan, murabag nawadaan siyang maayong kadasik sa pagpakabuhi. Kung nakadungog mo ng kuratong baliling sa usamis, ning apil siya na. And so, tulis din tulis din to, grabe yun, kaya iyang una-una sa apostlan man, mas maayi pag magwala. Kanang magkuhan ko siya ba? Pamahala na lang. Kaya kumasak pa na patay siya, okay rapon. At tinuod yun. Nanaulis lang bangko, agoy, ang security guard, nakapindot may dayon, adto sa mga kapulisan, sinukli ay sa bala na igo katumawang amahan, patay. Ang ako lang yung saman, pastor, tabangi, pastor, kaya di nagyod, bisa kung sila himuon niya, kaya ning apil na siya aning grupo sa mga daotang tao. Tungkol kani sa kadawat may gala, ngang iyang anak mamatay. Apan kisa ba di mamatay ang pagkadaghang elementos tabako nga makadaot sa lawas sa tao? So dinhi, makita nimo nga kung ikaw nagtabako 15 anyos pa, ningabot kag 70 anyos na nabakuay, tanawan lang upo sa sigarilyo, gilubong na ka, pagkadaghan kayo. Unsa man may tabo sa tao nga madabakuay may gala ko. Muna nga, mintras may panahon pa, undang natag panabako. Makadaot man na. Estilo sa katawan sa Ginoo, atong tanawon, kung unsa gyud ang maayo alang kanato. Nangyong dinhi, ang pagpanabako kana makahatag kanato og sakit sa kasing-kasing kay mugagmay man ang ato ang mga arteries kana giana sa dugo may gala ko mugagmay so naa dayoy coronary occlusion or thrombosis mo nang heart attack ay kusog ang presyo sa dugo mo nang na stroke o niya nagalalaing na cancer nga mabatnan sa kataong manabakuay o niya emphysema usay manghubag ang atong mga tiil, manghubag katul-katul ang atong lawas, o gunya may gala ko, say, magsige nagtulo atong laway. Mubo atong ginhawa. Alang sa mga kababayanan, kung mabdos ka, adunay premature birth, pagpakatao sa bata, nga dili pa hingkod tungod sa tabako, pagkadaghang epektos tabako. May gala, adunay usa ka, kadula na ko og tinis, usa ka doktor. Pag human na magdula, naglingkod ming duha. Paglingkod na mo, nagkuha na siya sa tabako, nagarilyo. O niya, sigaw buboy ko, Dok. Nagdula kag tinis, nag-ehersisyo ka. Pero manabako ka. Sa lagi, pastor, kaya di maguno ko mapungan ko, kay ludun man ko, o di manabako. Ansoin ko nga, walay pulos ko di mo ehersisyo, Dok. Di naman kinahanglan sultian, taka kay doktor man ka. But, kay balo ka sa epekto sa tabako isa, kay balo ko, pastor, pero saon taman ko nga, maludoon man ko. Mga higala, grabe yun. Kung imong tanawon, matud pa sa research sa Beckman Research Institute. Adunay gibanabana nga usa ka milyon ka mga tao, mga matay kada tuig. Pero tanaw na ko karong bag-o mahigala. Dili kay usa ka milyon kani dugay na nga pagtuon. Karon 3.2 milyon ka mga katawhan ang mga matay tungod sa tabako kada tuig. So, tanawa pag-ayo kung mugagmay ang atong mga arteries. Kana gianan sa dugo bitaw, wag circulate siya. Pastilan, mugagmay pag-ayo, murabag ng hubag. Alang-alang kinaagod ang mga nikotin na adinha. Daghan kayong mga elementos tabako nga makadawa tanawa. Atong padakdakoon ha, dakoon na to, tanawa na pag-ayo. Mauna na siyang epekto, muna maglisod ka ginhawa. So, alang sa tanan nga madabakuay, undang ta og panabako namo gyud panultion nga ang manabako kuno dili dili sila matigulang
Smokers never grow old. Pastilan, kani, di ito matigulang na bako ta. Wa sila kibalo sa tumoy, sumpay. Smokers never grow old because they usually die very young. Mao da ito. Di ka matigulang kay mga matay, bata pa. Tanaw rin pa kayo, si tinta ka mga nakalalain nga elemento nga makadaot sa lawas sa tao, diha sa tabako, daghan kaayo na siya. Apan ang tulog yun kagrabe nga makadaot sa tabako, muna ang kinahanglan mangundang tabako, kung manabako ay ta, kanag yung nicotine, tar, o carbon monoxide. Although na filter, pero higala ko, ang filter kay makadaot na ang pag-ibutan din ha, nga elemento makadaot. Muna ang baga sa manabako ay, murag ka ng talong gisugba bitaw. Tanawa pagkain na. Kaniyan to, basta magliktura ko ani, magkuha ko kanang bayong-bayong nga manok. O niya magkupos ko sa kastik nga sigarilyo. Ako nang kupugod pag-ayo butang tubig, ibutan na sa sirin, i-inject na ko sa bayong-bayong nga manok. So tiyan may gala, in just 10 minutes, patay ang manok. O sara na katabako. Pero maluoy naman ko, torture man ang manok. Wala lang ko gaghimo ana. Kaniyan to, grabe yun, injection diya sa manok. Ibutang ang manok diya sa taas. After 10 minutes, kirig ang manok. Mauna, usapag yun may gala, sa manabako ay gagasto kag kwarta nga walay pulos sa pamilya. Tanawa ko na, gisunog niyang kwarta. Kisa may makakugsunog og 100 pesos. Wala yun. Bisag 50 gani, andugnan man ta. Pero kung manabako ay ka, di lang kakabantay, nga di ay nagsunog na kag kwarta nimo. Muna din sa diha nga makagagmay ang mga artery sa to, munang muklag siya na adayintay heart attack. 25% taas kay risgo ang taong manabakuay. Muna nga dili matigulang ang manabakuay because they usually die very young. Muna may gala. So, kung imong tanawon, matod pa ni Dr. Linus Pauling, kada stick sa tabako, 14.5 minutes ang makuha sa tong kinabuhi. Isay gamay raman di ay na. Okay ra. Karon pila ka 14.5 higala kada stick. Pila ka stick imong mahurot kada adlaw. Ingon ako sa nga, kanang 20 hurot ako sa kadlaw. Kay sunput man ang pagpanabako. So mga higala, baka daot ang tabako. May sa Davao kay ang tanang manabako ay dakpo na mo. Kay mo may sugo ni Mayor Duterte kaniadto sa mayor pa sa Davao. Kami giniputize mi pag makita mi nabako ang madlungon dong sir nanabako ka. Bawal ang tabako sa Davao. Unya mo siga-siga lang sa mata. Amo nang dakpon. Tawagan ng pulis yon dakpo na mo kay pasing musukol. Pagkaman, kami ra po'y mo lecture on saon pag-undang og tabako. So, 5 days planning on how to stop smoking. Ato na dito, kaya di sila multahan, prisuhon man sila. So, ato gina sila, mag-ato appeal gina sila on saon pag-undang og tabako. So, magigala ni kagabiyon, stop smoking, undang tagtabako. Niya pag yo'y makaayo kung undang kag tabako. O saman, ang imo ang baga mo asinso. Okay? Dili na ka mag-short o ginhawa. O gonya ang mga sakit-sakit mo rabag katul-katul nimo sa imong lawas, mawala sa siya. O gonya ang pagpanginit sa lawas tungod sa tabako, wala sa siya. O diyan sa pagyan may gala ko, kining ang ato bitang mura bitawag, luod kaita, luod ta kanunay, basta kay maulian ka sa tabako, muundang ka, then totally maulian yung ka. Kanang tabisay sa laway, maglaway-laway ka, undang gihapon na. O ganyan, katapusan ni gala ko, kanang pag-ubos sa ginawa to, marag bugbo mga ginawa, wala na siya. Mao ni ang nindot, sa diya nga maundang kag tabako. Okay? Puna pagilain nga makadaot sa lawas tao, munang estilo na to, kitagay maningkawat, kanang inom. Kisabay manginumay din tubig, tananta, bino. Kanina tumigala, wala pa ko kabasa ng Biblia, wala ra mo kagi sa among nagian. Kaya kami tuunaw anay kwarta, ang among butangan og sugar, kanang Flying Tiger nga alcohol, kanang tubil sa Petromax, amo na ibutang sa pitcher, butang nag-sugar nga brown, butang nag-ice, inom na yun. Pastilan yun.
Ingo nagpadayon ba to abot, ako makauban nga nagpadayon, nga matay ni ito. Pero sa may naan ng binog yun. Kung imo tanaw na balang kasulatan, ang bino o sa kana kaunsa kasabaan. O niya, kung ikaw gani magpabilin sa bino, mawad-an ka sa imong maayo nga pangisip. Ang bino o sa sabaan, imong tagayon, nindot, isulod sa tutunlan, mudaligdig, nindot kayo. Apan sa pila ka minuto, 8 ka minuto ang gisgutan nga mga sa utok sa tao, ang bino nga itong imnon. 8 ka minuto. O niya, malain mong tananawan. Muna yung din sa diha, ang ikaw malimbungan, ana, di ka mahimo manggialamon. Muna mga higala, doon ay mga manag-amigo nga magpatay tungod sa pagkahubog. Ako, hapit ko gidunggab sa kong igagaw, kay gikan mis bailihan, hubog naman siya, giagbayan na mo, pauli sa balay. Pag-abot ito sa may kalubian, kaya iya manggikuha iyang handing sa inyo kong ihulog, stunaan ha. Di, iya may gidunggab na, likay mi, kaubas kong igagaw nga sa, ko sal, ibilin ta na diha, bahala ng tawanan na, kuyugan na to, kita pa'y dautan. Ibilin na mo sa kalubian. Pagbilin, makabuntag, nakamatasyawan na, dito sa kalubian siya, grabe sa mo, gibiyaan ko ninyo. Iyon na mo, gibiyaan, gitabangan ka na mo, yaroreay, amo kang giagbayan, pauli, pero kay manunggab man ka, kaya nagingon makang ihulog stunaan mo, nang dito kas kalubian. Sa di ko mo to, anoy. Lain pag kayon, sa mga amo gyapong baryo, tungkol kay kanang inom, grabe gito na. Sa amo gyapon, nagkuyog sila tulog, gyapon kabuok. Karon kayo sa nitabo, mura gyapon, mula kaning binog yun, espiritu sa binog, diligin mayo. Gikuha gyapon yung hunting, kay dunggamo niya, ang katong nag-agbay siya ha, niya, kay mga parinter gud sa tanan, para sa mo ang nitabo. O sa gimo, usa-usa, nasuko man siya, hubog, kay nung po, dili kay hubog. Nagkuha bito na sa bato, hapak ko bito nagbato, katong nanunggab. Pagkatumba, kuha siya na kuha bato, gidakdakan ng ulo, buak ang ulo. Igagaw ra niya. Na kayong kunaon sa naman taon mo. Na priso'y gala katong nagbuak sa ulo, katong nagpuspusog bato, apano sa may naitabo, patay na. Ang igagaw. Perting hilak sa sawa batanon para bagayo. Mao na may galang nga batay na ito pagayo. Kining bino, nindo tanawon, kapangidlap sa kupa. Apan batay nyo pagayo, kaya doon ay gubat, doon ay away mo ni the battle of the bottle. Atong dagon, dito may gala ko sa kining Nevada. Ningat tumi sa Osaka, dapit nga ilado kaay ninyo. Ilado yung kaay ninyo. Kini nga syudad, mo ni ang awayana ni Pacquiao. Kung sige ng lugar gani sa Amerika? Las Vegas. Nastilan dito sa Las Vegas, may gala ko, kay magsugal sila, mag-inom man po, tanawar ko na, ikudakan ako sikrito. Inom, sugal, ang nakapait pag yun, ang diligin maayo tanawon, wala ko giapilo kudak. Kaya diha sa lamisa, mutungtong tong babae nga maghubo tanan. Niya sayo-sayos ng tubangan, o niya kinikota ilang papaakan o kwarta ang kinatao sa babae. Iko pagkalawaya po na oy. Hala sayo ano niya dinhi. Inko mauni ang syudad nga murag Sodoma o Gomora. Apa sotian to may gala, dili lang kay tabakong inom, apa naapoy druga nga makadaot yon sa lawas sa tao. Muna sa atong nasod, nindot aton ta panahon ni Presidente Duterte kay naghinahinay kawala ang druga, karon ning daghan ang druga. Nadunggan ako tumiging adlaw, naay nasakuti nga druga nga mokabor sa mo balor sa 50 million. Iko unsa naman ang drugahan. Grabe ang kadautan sa kalibutan karon. Ang unang dauton sa bino kanang utok nato. Ang utok nato dinita kauna-una. Og unsa ang maing buhaton, labi na gyud kung ikaw mahigala ko grabe ka kaubog, ay ang una-una nimo insakto imong linaktan po nagwandog-wandog na ka. Mo na ibatayan ng pag-ayo. Niya tanawa pag-ayo, magsunod-sunod ka ang imong utok wa na dili nakaka sulti og maayo nga mga pulong og wa na kay kaulaw. Sa grade 4 ko mahigala ko nagdula mig Julin sa kahapon niya na natingala ko kami sa kauban ako nga nagsige magsyagit ang ditos tindahan
O niya, ala, kusog kay music niya, pang panyagit. Di kami po nga, for curiosity, ning naanto mi dito. Pas sila na idakog tiyan nga tao, naghubo, mahigala ko, ang iyang karsunsilyo man to iyang gisulob, iyang gihubo, mahigala ko, o iyang gihubo, iyang karsunis, karsunsilyo na lang. O niya, gyanaanak niya iyang karsunis, nagsayaw siya, naghubo, attorney man ay siya. Pastilan gyud, kagubot sa tindahan, kami parti pangatawa, kaya naku masagtian lang, sayaw siya, nagkarsunsilyo na lang. Gikan na to, wala nagiganahan mo ato pa siyang law office magpatabang. Nga naman, naulaw sila atong atornihan. Sumawala imong una nga tarong kung mahubog na ka. O sa kabana, ning uli sa balay alas 11:30 sa gabi. Aduna sila'y anak nga 3 ka bulan. Pag-abli sa asawa na hubog man, biyaan niya, ning balik sa sulod o sa kwarto ang asawa, higda. Pagka alas 2, may gala, alas 11 man ito kapin, pagka alas 2, takda ito patutuyon ang bata nga gamay sa inahan. Naon sa mahikap-hikap siya, wa naman. Di ka pasiga ang suga. Pagpasiga sa suga, kinaon sa giunlanan naman siyang bana ang 4 months old nga bata, 3 months old nga bata. Patay ng gawas ang dugo diya sa bakba, sa ilong, o sa dalunggan. Pas silang syagit sa inahan, iyang gipatiran niya nga, naon sa naman ka? Mao na resulta sa imong pagkahubog. Tanawa, ang atong anak ka, 3 pagkabulan, gihimo ni mong unlan. Kisa ko'y buang unlan og anak. Isa tanawa, paglingi niya ang iyang anak, iyang giunlanan siya. Unlan man to akong gibira kagabi unlan niyang una-una. Hubog man siya. Pastilan yun. Mag-uol kay magunahon na 3 ka bulan nga bata, namatay lang kay giunlanan sa amahan. Muna may gala ko ni mo tanawon, pagkadako kayo si Picto, kung kita mahiluan sa binumatod pa din ni Dr. Melvin Kinsley, siya, gibutangan niya, ilik ka ng gamay nga may kusok pa, diha sa ulo sa tao, gitanaw niya din sa mga blood vessels, uy, nakulangan man, mahigala ko, ang oxygen, ang iyahang dugo, mahigala, mo dahil nga magwandog-wandog ka, kaya na, di na ka mabalance. Asa takiyon pag-ayo sa bino, una, kaning ato dinhing parietal lobe, kaning atong balancing power din sa una nga, maglakaw-lakaw ka, magwandog-wandog na. Sunod, kaning atong frontal lobe, di na kakailah. Ang imong anak, nahimo ng unlan. So, higala, pagkadako sa epekto kung kita mabiktima, ani. Doon ay sa kalalaki dito ko sa pagkadiya nagkaon. Pagkaon ako, isa, sir, 5 serbe, kay para pagkaon ako, gutom na ko. Saan man ang 5 ikanon? Palit kag binangkal. Ikaw, saan mo na pagkaon manong ka ng 5? Ale. Iguyon ako siya sa pagpili diyang pagkaon, kaya ako'y bayan. Sa tinud, kasi ko lagi. Ikaw day, tagay sa unsay mapili, ako'y bayan. Pili sa itong adobo, pili, tulog ka sudan. Ikaw, sige, nagsalo minto sa lamisa. Ikaw, pangkunahaman manong, dari kaon dari. Pila maedad din mo karon? Isa nga, kuan ako do, 42 pa yun, 42 sa tingala ko nga nagtikubo na niya, tigulang naman ko nga, 42 mo naman kagsitinta. Ego, siya na po nito bagsa, mo na ni resulta sa mga why make. Wala ko ni mix ba? Ang yung why make. Sabi ni mo do, sabi ni mo, sir, nagsugod kong inom, sir, 12 anyos pa. Karon 42, pila katuig. 30. Pero tigulang na, mura nag-60 anyos, nag-ana na, sir, gaya ko, kuan, sir, be, kanya na ko sa ng 5 taon, oy. Lahat, kuyog ka sa kaon. 42 anyos, pero tigulang na, nga naman, isa, wa manggoy mix, mo inom ko, buntag pa sa'yo, inom naman. Higala, 40% ang mga tao nga diin nahiluan, nalibungan sa bino, kada sila seryoso nga problema, lisod nimong sabton, away way hinungdan, pinatyanay tungod lang sa espiritu sa bino. Ngayon sa katao, nag-drive siya muna karon sa Amerika, bisag panimuan lang ka na kay bino, nag-drive ka, dakpunday ka sa polis. Nga naman, kadaghanan sa aksidente sa Amerika, tungod sa mga driver nga nakainom. Tanaw ko na gisakyan sa 10-wheelers ang SUV. Karon ang nangadto dito kay mga firemen man na mula trabaho dayon mo luwas kuno sa mga disgrasya. So niya, noon sa naman mo kuan hinay ato ang sa dinhi may gala kuha nila ang driver sa SUV nga nakabangga dito sa 10-wheelers. Okay? Tanaw pag-ayo.
Ilang gikuha ang driver, pagkuha sa driver, ay naon sa mana, tanawa ragod. Mauna ang resulta sa espiritu sa bino. So gitapok niya ang lawas sa driver, tanawa, pastilan pagkaluoy kayo. Tungod na sa espiritu sa bino. Muna makingon ta, nga ang bino, dili gyud maayo isulod sa atong lawas. Kinsa ba dunay kasuko o kaligot-got? Kinsa ba dunay mga problema? Dunay mga panagbangi matubani, naay mga reklamo, ingon din siya. O gonya kinsa ba usab nga dunay mga samad. Kinsa man, ingon siya, katong pulag mata kinsa man na. Katong mga tao na hiluan sa bino. Katong mga tao nga diin nalimbungan sila, tungod silang hilig sa pag-inom sa makadaot sa lawas sa tao. Tanaw niya pag-ayo. Kanimo ni mata sa wa pa nakainom. Pagkainom niya mo na ni mata sa nakainom na. So kung imong tanawon, lahi na kayo ang kalimutaw, tinanawan sa wala nakainom o nakainom, munang malimbungan yung ka. O niya may galaw sa may tabo, maglakaw ka sa dalan, makasugat kag truck labi na gabi, kaya nga bulak, imong sugato ng truck, banggaan ka, patay. Muna may tabo sa limbong sa bino. Muna din ang gisulti, alang ka nato ni kigabion. Niya din ang gisulti. Ingon sa din busa, kadto nagainom diha sa bino, diha sa kupa, nagapangidlap, nga walay sambog. Ingon sa din ayaw ninyong tanawa ang bino, kung kini nagapangidlap diha sa kupa. Ingon tong usadayon kami ko nako, sayo ra na jer. Araw nga di ta makasupak sa gisulti sa Biblia, mag-inom tag bino, magpiyong ta, imno nato ang bino sa baso magpiyong. Pastila yun din tawanan ni. Kaya gusto lang yun miinom. So magpiyong lang kuno siya. Kaya nga ba din ayaw tanawa ang bino diha sa kupa kung kini nagapangidlap. Kaya kini mo sulod sa imong ginawan, nindot kay paminawon. Apan dili madugay, muikos kini sama sa bitin. Grabe. Iya kang limbungan, iya kay ikusan sama sa bitin. Tanawa pagayo. Na may daghang klase nga gitawag bino sa balang kasulatan ay oinos na yayin. Okay? So, sa Griego, mao ni mga ngalan sa mga bino, pero kasabot sila, kada siya, kuha na siya. Tubig na siya, Diyos na, pero gitawag na bino. Ang bino nga makabog, fermented wine, mo gina ang makadaot sa laos ng mga takis ng utok, o gonya, makadaot ng tinanawan. So, atong undangon, dili lang ang tabako, ang bino, kaning tulog yun tabako, alkohol, o droga. Makadaot sa kasing-kasing, sa baga, o sa tong utok, maunay atakihon yun. So, kitang tanan, nga niya sa kalibutan, nga gustong magbag-o, ingo din unsay imong kanon, unsay imong imnon, unsay imong himuon nimo na aron paghimaya sa Dios. Higala kung mukaon ko, akong himuon ang pagpili sa pagkaon ng magpahimaya sa Ginoo. Kung ako mainom kanang mga ilimnon, tubig, Diyos, limonid, dili makadaot sa lawas sa tao. O kung siya kong himuon, subay sa kalagdaan sa Diyos. So muna nga, nini kagabiyon, atong himuon ang pag-undang, naman to. Yang pag-undang sa iinom nga mao'y sagad nga makagubot sa puluyanan. Nigini, nga no magyud nga di man nato butangan o mga butang nga makadaot sa lawas. Klaro ngingon ni Apostol Pablo, unang Korinto 3:16, ang atong lawas maong templo sa Dios. Wa ba mo mahibalo? Ngayong lawas templo sa Dios. Og siya nagapuyo diha sulod ninyo. Pinagi sa Espiritu. Bisan kinsa nga magalaglag sa inyong lawas ng mong templo sa Dios. Ingon dinhi, laglagon usab sa Ginoo kayon saman ang templo balaan og mao kana ang inyong lawas. Higala kun ikaw magalaglag sa lawas nimo o magalaglag sa lawas nato, ingon sa laglagon usab sa Dios. Gitanaw sa Ginoo nga atong kinabuhi matag adlaw. Kay balo siya kun unsa nga ato ang mga bisyo. Apan kun ikaw magkabilin ana, dili ni ikaw mo'y malaot. Apan sa katapusang adlaw, ang Diyos sad magapahamtag sa silot ato mga tao nga di nagalaglag sa ilang kaugalingong lawas nga maong templo sa Diyos.
So igala, mo ka na ang estilo, unong sa naman na, ang estilo sa pagkinabuhi sa katauhan sa Diyos. Atong kunong tarungon ang screen, aron klaro. Okay? Now, so akong usbon, bisagon sa atong imnon, atong imnon, atong kaunon, atong buhaton, himo na to na sa paghimaya sa Diyos. Nayo sa kabatanon, ambisyoso kabatanon. Grabe yun. Dili lang kayo mainom. Dili lang siya kayo manabako. Gadruga. Ikaw gadruga, matiling batanunan eh. Kini siya kriminal pag yun. Unya, daghar ba kayo siyang mga masugo nga halapat yan ninyo na. Dani sa Biblia, kisa man yun naman sa Biblia nga din, grabe ang kinabuhi. Apa na bago? Si Saulo. Yan nahimong Pablo. Si Saulo may gala ko, siya nangita ka nung nagdungog. Kaniyadto kayo makristuanon, si ilamang gina lutos, aron mahimo kang inila, matagad na komposisyon, kinahanglan makadakop kang kristuanon, mabilanggo, kanang nagsimba kang Kristo, supak magigala ko ang panahon, nga nahitabo na panahon sa pagdumala sa tibok kalibutan sa Roman Empire. Namatay si Kristo, it was Roman Empire. Kaning panahon na may gala ko ni Saulo, it was Roman Empire. Di is na gusto na Kristo nga simbahon. So sa nitabo, kani si Saulo may gala, usa ka tawo nga ambisyoso. Ang iya kanunang gihunahon na isa nga, ako gyud mahimong taas og ranggo, lipay gyud kay ko. So muna, makita nimo siya ang iyang kahimtang. Kani si Saulo, na siya mga sakop, apan may gala nakita usab niya, nga doon ay usa ka tawo ginganlag si Esteban, kakapaslutan na kay baluta sa Biblia. Si Esteban usa ka maayo nga tawo, manggiluyon, Diyos noon may nampuon. Apan tungod lagi kay Kristohanon man, kini si Saulo nga batanon, iyang gisugo ang iyang mga kauban nga batuan ninyo ng tawhana, patyan ninyo kay Kristohanon na. Grabe ang pamanglutos mga Kristohanon kaniadto. Kung basahon niyo ang buhat Kapitulo 9, grabe yun. Nagkatag-katag ang Kristohanon tungkol sa pagpanglutos sa mga katauhan nga nagpailalom sa Roman Empire. Karon, gibato na si Esteban. Ogonia, sa diha nga si Esteban gibato na, si Esteban ning hangad ngadto sa langit, o mato pa sa balang kasulatan, o nakita niya Ginoo nagabarog sa imabaw. Ingon si Esteban, Ginoo, pasaylua sila, kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Higala, ang Dios nagtanaw kang Esteban, usa ka may nga tao. So sa diyang giabog siya, gipagawa sa syudad, gibato siya, hangtod nga siya namatay, o gayang sinina, kung ang bisti, gikuha sa mga sakop, katong nagbato, o gibutang nila sa tiilan sa usa ka batanon nga giganlag si Saulo. Grabe si Saulo. Dili lang siya kay tingali adik-adik, grabe iyang gipamatay. Apan, kining tawhana, nausab. Muna makayong kubisag unsa nato kadautan sa kalibutan, kung ikaw gusto gyud nga mausab, tabangan ka sa Ginoo nga mausab. So dining bahina, ang magkatawhan may gala ko, mga Kristohanon, wala pwede ng bulag-bulag nagtibuag sana. Tungod sa pamanglutos, aning mga sakop ni Saulo, lakip na gyud ang mga kasundaluhan sa impero sa Roma. Aning mao nga panghitabo ning kuyanap na nahitabo may gala ko nga si Saulo, kaning batanong nga Saulo, gusto kanyang laglagon tanan nga mga tao sa iglesia. Klaro ang sultis balang kasulatan. Ingon siya laglagon niya ang mga katawhan sa iglesia, iyang giadto balay-balay. Kristohanon ka, kuhaon na ka niya, o niya ibanlod sa bilangguan. Grabe yung kayo, malalaki ka man o mababay, basta kay Kristohanon, bilanggo. Di nahimong inila si Saulo, nahimong siya may gala ko nga asset sa kadagkuan ni gala ko sa impero sa Roma. Karon, nagkuha siya may gala ko pagtugot sa kadagkuan sa iglesia, nga siya moadto ngadto sa lain nga dapit aron pagpanglutos sa mga Kristohanon. Ang Biblia nagingon may gala ko nimong tanawon, buhat 9:3, karon siya ning adto sa Damasco. Kaya nakakuha naman siya og pagtugot sa kadagkuan sa gobyerno o sa iglesia nga mulakaw siya aron iyang puuhon ang Kristohanon. Nagyan bilang kasulatan sa versikulo 3, ingon siya, samtang sila nagpaingon ngadto sa Damasco,
Udtong tutok. Adunay kahayag gikan sa langit, may flash ngadto kanila, og unya may gala ko, gituyukan sila sa kining kahayag, og si Saulo nahulog sa kabayo ngadto sa yuta. Ang iyang makauban na tingala, unsa mani, nga kahayag, grabe man. Udtong tutok, pero ning hayag pa sa adlaw, ang silaw, nga may abot kanto kanila. Og unya, samtang si Saulo may gala ko, diha sa yuta, adunay tingong dadungog, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Higala, ning tubag si Saulo, ingon siya, abi makaingon ko nga, kani si Saulo tingali, siya usab, kini nagtuog yun sa Ginoo. Kaya ang pangutan niya, kinsa ka man dahi Ginoo? Nahulog siya. Nangutan siya, kinsa ka man dahi Ginoo? So ang Ginoo may gala ko, nailhan na niya nga doon ay Ginoo. O sa tubag may gala. Iyon siya, ako mo si Jesus nga din imong gilutos. Kinsa may gilutos niya? Kristohanon. Ang Kristo nagikan sa pulong Kristo. Christ. Ang so kinikan magsunod kang Kristo, Kristohanon. Gipang lutos sigala ko ni Saulo ang mga Kristohanon. Kinsa ka man diay? Ako ni Jesus ang imong gilutos. Apan sa ingon sa tingog, apan tindog, adto ka sa syudad, kaya akong isulti kanimo, og didto imong himuon ang akong isulti sa imo. Tindog. Pag tindog ni Saulo mahigala ko, kaya di naman siya kakita, nabuta naman siya hinuon. So grabe yun niyang kagool, nabuti mo nagabuta na. Sa diha nga siya ning tindog, kaya di makakita, gitabangan sa siya makauban, aron makatindog, kipasakay sa kabayo, og unya ning atos las Damascus. O sa nitabo mahigala, dito, tulo kaadlaw wa gid siya kakita. Wa po siya ning kaon, kinsa bay mo kaon na hindi ka kakita. Nag-goal kay siya. Sa pagka-goal niya may gala, adunay siya katapod, nga gisugo sa Ginoo pagduaw aning batan-on nga Saulo. Kinsa man, Ananias. Gitawag sa Ginoo sa Ananias, si Ananias, adto ka ngadto sa balay ni Judas. Gamay lang ang gianan, pero adto ka dito. Kay inigabot mo dito, makita nimo ang usa ka tawo nga taga Tarsos, ginganlag si Saulo. Siya karon nagampo. Grabe no? Walay sita sa Biblia nga si Saulo nagampo sa wala pa siya nabuta. Sa diya nabuta na siya, siya nagampo. Muna ko nga, mao ni ang kausaban sa kinabuhi sa tao. Kung ikaw gani mausab, ay mahimo kang mainampuon. So ingon dayon si Ananias, oy, kanang tawhana nga dagharaban ng gipang butang sa bilangguan, naaraban na yung mga tao iyang gipang patay. Mahigala, nag-ukon-ukon sa Ananias. Ingon siya, Ginoo, nganong adto man ako nga kriminal walang tawhana na. Sana ako'y tuyo anak niya. Kay si Saulo, himuon ako na siyang instrumento. Nga siya o niya magdala sa mensahe sa akong ngalan nga sa mga hintil. Dili lang sa mga isalhanon. So may gala kung imong tanaw din akong ipakita siya dito kung unsaon niya pag-antos tungod sa kungalan, iya mang gilutos ang mga Kristohanon. Ingon si Kristo pod, akong ipakita siya ang pag-antos niya, tungod siya ang pagmensahe sa kungalan. Higala, walay nahimo sa Ananias. Ang Biblia naging din so si Ananias tingadto sa balay ni kinsa? Judas. Ugon niya nakita niya si Saulo. Katong nabuta nga Saulo. O sa gihimo ni Ananias, higala ko, iyang gigunitan si Saulo, gitapion ang iyang kamot, o gingon siya, igsuon Saulo. Ang Diyos nagsugo kanako, nagpakita kanako nga ako muanhi dinhi. Aron ikaw makakita pag-usab dili na ka mabuta. Ang nagpakita kanimo nga Dios dito sa on the way to Damascus. Mao na sa Dios nagsugo kanako nga ikaw akong duolon, akong bisitahan aron ikaw makakita pag-usab. Mahigala tanawa ang kinabuhi ni Saulo. Sa diya nga siya ni Felipe, gato sa Ananias, ogo niya, gihikap niya ang mata, adunay daw himbis na hulog sa mata ni Saulo,
O gonya din o gonya napuno siya sa Espiritu. So kining bahina, makakita ka, mapuno ka sa Espiritu. Katong Kristo kun Hesus nga nagpakita nimo nga nahulog ka na buta, karon niya ko dinhi, aron makakita ka pag-usab. Paghika naon sa murag na himbis nga nahulog, nakakita siya pag-usab. O sa may gimo niya dayon, mo ni pagkabago niya. O gonya ingon dinhi, o gonya nakakita sa pag-usab, o ning tindog siya, o nagpabautismo. Kuyawan, no? Aron siya mahingpit ka pagkabago, ay nawala na iyang handom sa kalibutan. Wala na itong pagpatay sa Kristohanon, pagbandod sa bilangguan. Aba niya nakita si Kristo, na bago siya. Ingon si Kristo, kana siya himo na kong instrumento sa pagpakuyanap sa kungalan dito sa mga hintil. Human sa naulian may gala, ning tindog siya og nagpabautismo. Muna akong ingon na, unsao man ako pagsugod sa bag-o nga pagkinabuhi. How to start a new beginning. Unsaon man. Si Saulo na bago, nagsugod siya may gala ko, pero kinaamay siya gihimo, gibautismuhan man siya. Mabago ang tao, bautismuhan siya, hingpit nga pagkabago. Ang bautismo igala, usa ka na kaganghaan sa bagong kinabuhi. Mo na makingon ko, mabago ka sa diyang ilubong ang daan nga pagkataos tubigon nga lubnganan, paghawas nimo, bago na kang binuhat. Ingon din si Apostol Pedro. Ingon si Pedro din, kamo dugay na nagpuyo sa pagkadautan. Grabe na niyong patuyang sa kagalingon. O niya, sama mo sa mga tao nga wala na kailag Diyos. O sa pag-isulti ni Pedro, karon mga tao mo nga wala una-una angon ang inyong dautan nga mga tinguha mo na'y inyong ginasunod. Higala, dugan na nagpuyo sa kalibutan. Kung gusto tang magbago, sama ni Saulo nga nahimong Pablo. Ingon siya din nan kinahanglan magseryoso ta. Kinahanglan bago ng kaugalingon. Ang tanang mga butang matapos man, busa magseryoso ta o tinudanay ang atong pagbago nga magkuyog ta sa Ginoo subay sa dalan paingon ngadto sa kaluwasan. Apan may gala sultihan ta mo. Mahimo lang kang bag-o sa di bag-o po ka diha kang Kristo. Unsa man pagkabago diha kang Kristo. Niya ang gisulti sa balang kasulatan. Naging dinhi bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. Ingon siya dinhi may gala ko. Bisan kinsa nga motuo kang Kristo. Bisan kinsa. Siya bago na nga binuhat. Ang daan nga pagkatao, mahanaw na. O ang bago niya nga pagkinabuhi, kini moabot ngadto kaniya, o siya mulungtad sa kalibutan sa bagong kinabuhi. Siya nga motuo kang Kristo bago nang binuhat. Higala makita na to, ang atong kinabuhi, nagsubay bata diha kang Kristo kanunay. Nagsubay ba tadiya sa dalan, nga din atong ginasubay karon. Niya, nagingon na balang kasulatan din kung imong tanawon pag-ayo, mga igala, alang sa mga viewers, alang kanatong tanas tibok kalibutan, bisan pa yung din si Isayas, ari ka mo karon, usahan ta paghusay, nagingon siya ba sa mga panon, bisan pa on sa kapula sa inyong sala, apanimuon ko ng sama sa yelo, bisan on sa pakinikadagtom nga pula, apanimuon ko kanang sama sa balhibos karnir. Kanusa man na mahitabo may gala, sa diyang ikaw mo duol nga tukang Kristo, sa diyang ikaw mo ban kaniya, subay sa dalan nga iyang ipasubay ka nato. Ari ka mo karon, atong balikon din ali ka mo, usahan ta paghusay. Kay bisan kita makasala pa, sama kang Saulo, gibago sa Ginoo, nahimo siyang apostoles sa mga hintil. Ingon din kay bisan pa pula, lubos pula, akong pution sa mas kaniro. Doon ay usa ka tao, kani si Nicodemos, usa kini ka tao, migal nga, sige handom og langit, langit, langit. Amo, kinsa nato ni sige handom og langit. Langit o tanok, kay wa na problema, wa na lungang-lungag, wa na lunop, wa na baha, wa na mga balatian, nindot kayo.
Aba ang problema ni Nicodemus, sige siya handom og langit, ang iyang nagkudunggan, kaning ginganlag si Jesus. Kay si Jesus magigala ko, naghimog mga milagro, isa nga kana sa kanahimog milagro, gikan yun na sa langit. Ang problema, di siya makigstorya ngadto kang Kristo, kay si Kristo giilaman sa kadaghanan nga way grado. Isa nga no makigstorya man ko diha. Pero magigala, sa iya po kasing-kasing, maura yun nang makahatag ka na ko o mga pagtulunan unsaon nga ako makaadtoan ng langit. Naghandom siya ang langit. Ang iya kanunang tinguha ang langit. Isa gusto niyo ko mag-istorya ang tawhana. So sa himo niya, o sa kagabi ning ligot kinis Nicodemus, nakigtabi kang Kristo. Ingon dayon siya, Ginoo, kaya ba lumagdikog ka sa langit? Kay dili makahimo ang usa ka tawo paghimog mga milagro kung dili gikan sa langit. Gikan jud ka sa langit. So naminaw si Kristo higala ko sa diyan nagistorya si Nicodemus. So sa nitabo, ingon siya, apan unsaon man ako nga makaadto kog langit? Unsaon man? Higala naghandom na siya langit. Pero sa unsaon man ako? Tubag ni Jesus may higala ingon dinhi. O si Jesus mingon kato kaniya, sultihan takas kamatuoran, Nicodemus. Gawas ko ng tao, magpakatao pag-usab. Ingon din dili siya makakita sa langit. Kung di mong tanawan balang kasulatan, wala bisan kinsa nga makaadto sa langit, gawas kung siya magpakatao pag-usab. Unsa man ang pagpakatao pag-usab? Si Nicodemus wala kasabot. Unsa man ang pagkatao pag-usab? Mubalik ko sa tiyan sa kong mama, magpakatao ka pag-usab? Wa siya kasabot. Kung mao na, ang akong dagway tigulag, akong lawas bata, kay musulod mo kong balik sa akong inahan. Sa dili man na masilbi. Higala, mga kapaglaom, si Jesus nagpasabot kang Nicodemus, ingon siya, sultihan ta ka, gawas ko ng tao, mapakatao sa tubig o sa espiritu, di gid siya makasulod sa gingharian sa langit. Higala, adunay duha ka mga punto nga gihatag ni Kristo ka Nicodemus. Gawas ko ng tao, mapakatao sa tubig o sa espiritu, di gid siya makasulod sa gingharian sa langit. Unsa man ang pagpakatao sa tubig o espiritu? Mao kana ang bautismo. Higala, ang bautismo mo kana ang pagbag-os ka galingon. Mataw ka sa tubig o unya kunsaran sa espiritu. Nagingon na balang kasulatan dinhi, kung imong tanawon ang Galacia 5:17, ang kining daan nato nga kagawian, daan nato nga pagkatao, nga mahigugma sa paghimog dautan. Kung ikaw magkinabuhi sa espiritu, di na ka maghimog dautan. Opposite na kayo. Kay bago naman ka. Giyahan naman ka sa espiritu. Gani kung imong tanaw, migala ko, padayon basa, ang karaan nato nga dautan, nga kinabuhi, mabago naman. Okay? Asa naman Okay. Kung ikaw magkinabuhi diya sa balang espiritu, nantuguti ng espiritu mo imugiya nimo. Kay mataw man ko sa tubig o sa espiritu, ang tubig, bunyag. Ang espiritu, mugiya nato. Ingon din niya balang kasulatan sa Galacia 5:25, o kung kita nagpuyo diya sa espiritu, nausundo nato ang espiritu, kay siya magagiya man ka nato sa mataglakang sa atong kinabuhi. Bag-o na tanga binuhan. Higala, nini kagabion. Kung gusto mahimong bag-o, sama kang Saulo, mahimo na. Apa sa diyan nakakita siya, pagbalik siya ng tindog o nagpabautismo. Mausa ng gingon ni Kristo ngadto kang Nicodemus, magpakatao kapag usab, magkabautismo, o niya diha sa Espiritu, ikaw musunod sa giya sa Espiritu. Higala ni kagabion, kumusta man ang atong tinguha? Na sa Biblia, sa Efesios 4:5, o sa ka Ginoo, o sa ka pagtuo, o sa ka bautismo. Naghihapon ang bautismo. Ang pakutanan karon, unsa nga klase nga bautismo? Bautismo, higala ko, sa lubong o wisik-wisik. Laylay ang ato mahigala ko nga pagtanaw sa bautismo. Ang mga Islam, Buddhist, pastor, o mga pare, lahi ilang pagtanaw. Apan ang bautismo, gisgutan sa Biblia, bautismo nga itunlod sa tubig. Bautismo, higala ko nga ilubong
mao kana ang gisgutan sa Biblia. Dili ka ng bautismo nga wisik-wisik. Dili ka ng bautismo nga tunlod sa tubig, kanang bubuan sa ulo. Busa ang Biblia, naghatag ihimplo sa bautismo ni Kristo. Si Kristo may gala kung ibautismohan sa suba sa Jordan. O gawin niya, daghang tubig. Ningkawa siya, human siya bautismuhi, o nagyon na balang kasulatan, o nakita diha sa langit ang Espiritu nga ningkunsad nga porma sa salampati. O gawin niya, gawas niya na, nadungog niyang tingog dito sa langit, tagingon, kini mao ang akong anak, o kaniya may kalipay ako, tingog sa langit. Buti masabot, ang ihimplo sa bautismo, gisgutan dinhi, mo isundo sa mga katawhan, bautismo, gagihimo ni Juan Bautista dito kang Kristo, dito sa suba sa Jordan. Muna, nagingo dinhi, busa, kung ikaw magapili kang Kristo, ikaw unya usab bagasunod sa iyang tunob sa iyang gihimo. Kita magasunod sa iyang gihimo, kay ihimplo man ang gihimo ni Kristo sa bautismo. Mosab ka ng bautismo nga gusto niyang mahitabo sa imuha, mahitabo sa kuha, mahitabo sa atong tanan. Ang bautismo ni Kristo sa tubig sa Jordan. Higala, ugma na bautismo. Sa Sabado, doon na po'y bautismo. Kung gusto ako nga mabago, way lain nga himuon, mabago ako nga binuhat, sa diya nga kumudawat kang Kristo, ingon nga siya ako maluluwas. Muna ingo din sa Roma 6:3, wala ba mong mahibalo? Nga kadaghanan kaninyo gipang bautismuhan diya kang Kristo, gibautismuhan siyang kamatayon nga naman, kay ilubong man ka. Ingo din bosa, ang matag usa nga diin magpabautismo, igalubong. Kauban kaniya, diha sa bautismo, sama kang Kristo. So mga igala, ang atong kinabuhi, mabago kita. Sa diyang hawason kita sa tubigon nga lubganan, nagyan na balang kasulatan katapusan nga malinya sa versikulo 4. O gonya, kitaon niya, paghahawason, gikan sa kamatayon. Tubigon nga lubganan, o diha si Maya samahan, bisan pa unya kitang tanan, managlakaw diha sa bagong kinabuhi. Higala klaro kayo, human ikaw bunyagan, bautismuhan, hawason ka, bagong kinabuhi. Si Saulo, nakakita, nagbautismo, nahimong apostoles. Si Nicodemos, gusto siyang mabago, siya nga magpagkatao kapag-usab. Mauni may gala ko ang pagpagkatao. Sa diya gilunupan ang kalibutan sa tubig, ang lunop higala, o sa kato kasimbolo sa pagbautismo sa tanang magkatawan sa kalibutan, kung imong tanawon, ang unang Pedro 3:21, nagingon din ha, o ang tubig sa lunop niya, sama sa bautismo, nga diin, karon magaluwas kanimo. Kaya ang bautismo, dili man na paghugas sa buling sa atong lawas. Ang bautismo, higala ko, mao kana ang pagsangpit kang Kristo, nga kita iyang tabangan, iyang hinluan ang atong konsensya, o mahimo kitang mga katawhan nga bago na nga matay na ang daan nga pagkatao, na banhaw na ang bago nga pagkatao. Higala ni kagabion. Daghan sa mga katawhan sa kalibutan, without kang Kristo, pinaagi sa bautismo, itunlod sa tubig. Mao ka ng bautismo nga gusto sa Diyos. Magaluwas ka nato, isa nga kana siya, banuhon ang inyong konsensya, ang bautismo sa tubig, mo ka na magaluwas ka nato, magahinlo ka nato sa atong mga kasalanan sa maani. Dito sa Africa, niyato bilabay nga tuig, bulan sa Oktubre, adun na nagwali dito, daghang klase ng mga magwali. Tanawa ko na ang nabautismuhan, ingon sila, by million. Eko, grabe, no? Ano, not million, 100,000 ang nabautismuhan pagkadaghan. Kining mga tawhanan nga bago na. O sa gingon, magigala ko, ni Pablo, sa 2 Corinto 5:17, busa, bisan kinsa nga nanak kang Kristo, bago na siyang binuhat. Ang tanan nga daan nga gina, o tanawa karon nahimo ng bago. Higala gusto itong magbagos kagalingon. Dili ta na mahimo ang kita-kita ra. Dili mahimo may gala ko, dili mahimo may gala nga
kitara ang magbagos kaugalingon, walay labot ang Ginoo. Mabago lang ka kung ikaw mo dawat kaniya o unya maglakaw sa kinabuhi nga wa na unya pay paghimo og mga salaon. Wala na ang bino, wala nang tabako, wala na may gala kong druga, wala na unya ang kinabuhi nga laway o unya kita sama kang Saulo, mabago kita diha kang Kristo. Sa pagtapos din gusto na kong tanawon nato ni. Of course, tanay daghan diha. Apan gusto na kong tanawon, kining bunyag higala ko, asay bunyagan na to, bata o dagko na. Kining mga, tanawa pag-ayo ni ha? Kani, tanawa pag-ayo. Naipuya, naapoy hamtong na, o junior. Kining bata, dili pa ni pwede nga bunyagan kay bata o may buot. Kinahanglan nga dagko na nanay buot. Mao na yung mga batang gagmay. Dili kapili, dili kinulsol, dili sila katuo, di katuman. Wag buot, muna may gala, ang atong bunyagan dili kanang bata, apan dagko. Dili sad bo, apan tunlod ilubong. So niya din kanusa nagsugod ang pagbunyag nga buuan o isipisikan. 1311 sa konsiho sa Rabina, nagsugod dito nga bubuan lang nato, pisikusikan lang. Nganong gamay man ba ang bunyagan, tungod kay ang bata kuno nakapanunod sa sala sa ginikanan. Pero klaro biya ang gingon sa balang kasulatan. Nagyon na balang kasulatan din ako, buhi man, nag-ingon na Ginoo, dili gani si Noe, dili gani si Job, dili si Daniel, makaluwas sa mga ilang makaliwatan, sila lang yun mismo ang makaluwas. Walay apikto ang mga bata. Walay apikto may galako sa amahan. Kung ikaw nakasala, ang bata way labot. Kita karon na tunglo lang ta, apil tatanan sa tunglo. Abadi sabton nga ang bata apil sa sala. Siya kay puyaman, wala siya'y kalambigitan sa pagpakasala sa ginikanan. Dahil din kahit sa tinuod lang yung Ginoo, dili gani si Noe, si Daniel, si Job ang makaluwas sa ilang mga bata. Sila ra gyud ang pwedeng maghimog mayo aron mga luwas. Sigala nining kagabion, kung imong tanawon ang pinakamahinungdanon sa bautismo, mao nga ikaw midawat kang Kristo. Klaro gingon din sa Marcos 16:16, bisan kinsa nga motuo kanako og magpabautismo maluwas. Aman ang dili mo to og magdumili, pagtuo kanako og bautismo, siya mahinukman sa silot. So ang bautismo usa kana kayawi sa gangaan sa langit. Ang bautismo usa kana migala ko ka pamaagi nga kita makaambit niya ng kalibutan luyo sa kapunaw-punawan, mabat na nato ang kinabuhi nga walay katapusan. Karon pangutana, kinsa madinhi ang moapil sa bautismo ugmang adlaw? Nay bautismo ugma. Kung gingon si Pastor Dindoy, sana tulo ka area ang atong adtuan para bautismo. Apan kinsa man kadtong ning decide nga magkabautismo. Paliho ko no tindog kay magampo ko sa inyo ha. Na ba? Tindog mo katong kabautismo ugma. Dili ni pinugsanay inyuhan desisyon ha. Katurang magkabautismo. Okay na ba? Daghang salamat. Okay. Napabailain diha. Ugma o karong Sabado na atay bautismo dito sa Valencia. So, katong mga dagko tingali adto ta sa Valencia mga adto. Napailain? Tindog lang kay magampo ko para sa inyo, tindog lang. Kadtong makabautismo lang. Makabautismo, tindog mo. Okay? So niya, salamat kayo. Sa ako nagingon, naay bautismo ugma, napoy bautismo karong Sabado. Okay? So, kining nanindog mo kining atong mga tao, katawhan dinhi sa atong dapit nga gustong magbag-os kaugalingon, motugyan ngadto kang Kristo og mahimo sila unya nga mga tao nga makasulod sa kingharian sa langit. O sa ingon ni Kristo sa 1:3, gawas ko ng tao magpakatao sa tubig o sa espiritu, dili siya makasulod sa kingharian sa langit. Salamat, brother. Salamat, tatay, nanay. Magambot ta para sa inyo, ha. Diyos sa kamahanan ni takna sa gabion. Salamat kayo, ani makatawhan, ibarog sa mga tubangan.
Mudawat kanimo pinagi santos ka bautismo, dawaton ikaw ingon nga ilang manuluwas og sila mahimong imong katawhan. O Dios, tabangi sila, hatagi sila sa gikinahanglan, o nga sila unta magmalipayon, nga magpuyo na ning kalibutan na magpaabot sa pagbalik. Tungod kay sila mga anak naman nimo, mga bag-o naman nga mga binuhat, biyaan ang tanang dagtas kasalanan, o mahimo silang limpyo sa imong tubangan, o magasubay sa imong kadalanan. Salamat o Diyos. Ikaw mga panalangin, ining imo mga anak karon nga nagabarog, iyahay sila, tabangi sila, amo kinigitugyan sa ngalan ni Hesus.